BWB. Hi guys, panibagong update na po sa itong negosyo o sa mga panghitabo kay Jara. Kani ako na po rin ng isudlan kaning mga per box na mga frozen product. Kay nagoy mag-order sa kuha ba niya, naman goy magpangita. Di atong pasukon kay sayang po ang ginansya ba. Ug kanigay pati pag itlog-itlog, amo nang gisudlan. Nagtry-try lang pud mi ani kumpra, unya kay namay nangita, ani gipadayon na namo, nagitlogan na lang pud mi ani. Unya kay si busing man nating kumpra ani o iyaham ng customer, ako ra siyang gipasagdan oy kay unsaon taman limited ra man gud ang mahatag sa mua. Tanawa si Busing ni kamot po siya gahakot og iyaha. Ako kay ngisi si Busing ba kay ubay-ubay gyud ang nahatag sa mua, nakahangyo gyud siya sa supplier ba. Kay kani mga itluga sold out na gyud ni siya. Ug kini diri gyud ta nagsugod kani manok-manok ba. Magnolia nga manok atong tirada. Kay diri pud mi nagsugod no katong panahon sa pandemic, diri abi mi tikumpra sa Magnolia. Kaya katong panahon sa last money na lang yun akong kwarta, ako na lang yung gipalit og isa ka bag na manok ug akong ginegosyo sa among silingan para maka-income pud ko ba. Ug kaluyan dagan-dagan na pud akong nakumpra, may na lang natay panudan og pangpalit og bugas ani sa atong pamilya. Ug kani bag-o lang gyud ako ni nakumpra breast with bone. Pero gwapo ni siyang manuka kay unron kayo ba. Gamay ra jud kay bukog ani niya, halinon kay niskua. Pero di gyapon nato ni kalimtan ning manok na whole nga Magnolia. Kay naman gyapon yung mangita sa tuwa bisan ginagmay lang akong patong, basta ang importante makaginansya. Ug kani wa sa koy delivery kay ako na mista. Nalingaw pud ko aning bataan ni kay grabe kasipat ni siya. Ug ginatawag daw nila si Amari ang Madam Sanchez ng Pindasan ba. Ug diara si Jara gigutom na naghukat na lang sa iyaha. Unya lami kay na Jar. Malamang. Unya builo jud kaon Jar ha kay panagsarabi ka diri makabisita. Unya kay nabusog naman mi og gikapoy na mig baktas-baktas adto-adto sa lain balay kay para mamista adri nagtapok na mitanan kay mga tulog na. Unya kay nahuman na ta pamista uli na tagdabaw kay back to reality na. Ug diri apon mi nangumpra sa Lola Mamis kay napon mi order ani ba. Bisan asa ra man gud mi manghuwag manok basta kung unsay order sa mo o makaya na mo ihatag yun namo na siya. Basta makaginansya ginagmay ato nasudlan. Tanawa si Busing o nasa sulod nagbayad na. Nangalot na siyang ulo kay numublima basin kulang yang kwarta. Pwede man daw ka manglimpyo dito sa lang storage boss para maka-discount ka o makaulit na ta. Unya pag human pangumpra ni agi mi aning Davao River ba. Aksyon mi kabalakay kay hastang taasa sa sapa ba. Amo abi ang area no kay dol kay sa sapa ba. Hadlok mi mo baha kay unsaon na lang mo mga stock basin manglutaw ba. Kay dili ba ni kumbisahan ning sapa ano kay nakaagi na ba mi nga nabahaan mi ba. Unya pagkaugmaan ni Adriana pudta na abot na pud mi aning storage ba kay mangumpra na pud mi frozen product kay naay ordeng si Busing ba. Unya ipakita pud nato natong naong para ingnon ba nga dili scam ba. Unya kay nahuman naman migbirada tong mga frozen product ug katong whole na manok Adriana pudta try nato ning isiyo ginatawag sa Magnolia nga assorted cut ba. Salamat kay sa nag-order og pag-order na ako na sold ayon siya. Pero ug ganahan mo magpa-booking aning mga manok ug mga frozen product ay chat dai ninyo si Jake Edna. Kinsa man din si Jake Edna, away lain kaning nagistorya. Ug gitan-aw po din namo niyo kung unsay sulod aning ginatawag lang nga isiyo. Ug mao din ang sulod niya kasi klase nga chop ba. Na ay breast, na ay wings, na ay backbone, basta klase-klaseng part sa manok ni siya. Tanawa ra gud ninyo pero okay po ni siya kay fresh ba. Ug sa dihang pagbiyahe namo ni Busing kay nami adtuan, wadi jud malikayan nga madautan jud ta usahay ba. Luya sa mong pirare oy nasa tunga nagtanggong ba. Nagani ito the rescue din to among silingan nga mekaniko nga si Dudong ba. Salamat kayo og nakapadayon mi sa mong biyahe. Kung wala ka, unsaon na lang kani among dala. Og sa dihang nahuman na mig pamista pag uli na mo ni Jara sus tanawa ra gud yang ngipon katanggalon na kay ba. Sus lami lagi taliag hilo nya ibton nagpinakalit ba. Og dire balik na pud sa tong negosyo og kani gusto gid ako ni abrihan ba kay gusto nako tan-awon ang unsay sulod ani BWB. Naglisod din taon ko kay akong isa kamot nagkamera, akong isa kamot nagabre. Natay naglisod jud ko ani ba. Magnida jud nako og tig kamera ani ba. Ang problema, wa po koy pangsweldo siya ha. Ug sa akong kalagot, akong gibutang akong kamera oy. Ug ako sa ning gabrihan daan para makita nako unsay sulod aning manuka. Da abre ka lagi, tan-awang sulod niya breast with bone. Pero more unod yun ni siya. Unya mas barato po ni siya sa whole chicken kay ang presyo ani pang masa. Ug kani giudiran day ko BWB. 300 kilos yun akong dala. Ug dali lang ni siya nahurot no. Kaya ang uban manggod ani naka-reserve na daan ba. Pasalamaton jud kay ko sa kong mga busing na customer ba. Kay way puwas jud nga mosuporta sa kuha. Ug diara si Jara nagsayaw-sayaw sa minteryo kay nibisita mi siyang lolo kay Father's Day ba. Ug diri na lang taman akong video kay tamblingan na ni Jara. Ug salamat kay sa inyong walay puas na suporta. Ug ayaw pud mo kalimot og follow o subscribe ha para ma-update pud mo sa mga incoming na stock ni Jake Edna.